It's sa imo pangutana. Hello, Pastor. Mayong hapon. May hapon na sab nimo diha kay Igsoon, no? GR Omandam, Iligan City. Ano na lang pangutanan nimo, Pastor? Palihog. Kung pangutanan, Pastor, kining may tungod sa bautismo. Okay? Di mabasa ba na to siya sa ikanapulo nga sugo? Okay. Dili tanan nga mga impormasyon sa Biblia basahon nimo sa napulo ka sugo. Okay? Ang napulo ka sugo gitawag ni sa kasuguan sa mayong pamatasan. Okay? Nasa gitawag natong kasuguan sa mga paghalad-halad. Nasa gitawag natong kasuguan sibil. Kung atong paon ang illustration sa ato kaugalingon nga balaod dire, dili pwede nga ang balaod sa family code imong basahon dito sa Constitution, Philippine Constitution. Kaya dili ditali ang Philippine Constitution. Kung gusto ka og ditali may tungod sa family, dito ka mo ditali sa family. So mao na gihapon sa gitawag nato og bautismo. Dili nimo basahon ang bautismo dito sa napulo ka sugo. Next question, Igsoon. May tungod gyapon sa bautismo, Pastor. Unsa may katuyuan sa bautismo dinhi sa kalibutan? Okay, ang katuyuan sa bautismo dinhi sa kalibutan naa na siya gisimboluhan. Atong basahon na Biblia, aron atong masabtan. Roma Kapitulo 6, okay? Mao na gisgutan sa Biblia aron masabtan nato kung unsa mo gikahulugan ani og gisimboluhan ining bautismo. Nagyon din bersikulo 1. Dusugutas dos. Palayo kita, okay? Palayo ka na kita nga namatay na ngadto sa sala unsa man nato pagkabuhi padiha niana. 3. Wala ba kamo mahibalo nga kitang nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Okay? Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo nabanhaw gikan sa patay pinaagi sa himaya samahan kita usab naggawi diha sa kabag-o sa kinabuhi. So ang bautismo di Igsoon usa na siya kasimbolo nga diin kung ikaw bautismuhan, kaya ang word na bautismo, gikan sa Greek word nga baptizo, meaning to emerge, ihumol. So meaning to say, sa diyang gibautismuhan ka, kung si Kristo namatay o gilubong, ikaw usab namatay sa sala o ikaw gilubong sa tubigon nga dapit. O sa diyang mihawas si Kristo, gikan sa patay, o nabanhaw siya, ikaw usab mihawas gikan sa tubig, o ikaw dili nakatawgon og daan nga pagkatao, kundi tawgo na ikaw og bag-ong nga pagkatao. Sumala sa Juan Kapitulo 3. Palapigson. May tungod gyapon sa nakaisgot man jud ka og immersion, Pastor. Ang immersion ba nga gibautismo kaniadto kang Hesukristo sa suba sa Jordan, angay pa bato nato ipadayon karon nga panahon na. Okay, atong basahon ang maong senaryo. Aron ang senaryo mo'y mutuwag nato. Dili si Pastor Bacalares. Kanang imong gingon nga gibautismuhan si Kristo naa na record sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 13, 14, 15 og 16. Atong tan-awon kay naa diha ang tubag. Okay? Arita sa 3:16. Akong basahon, nagingon diri. Okay? 3 sugod. Og niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea, niadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nagingon, ako mao may kinahanglan imong bautismuhan og ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ni ini aron sa pagtuman sa tibok nga pagkamatarong. Usbon ko sa pagbasa nagingon. Og si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ni ini. So naghatag si Jesus Christ og usa ka ehemplo sa tinuod nga bautismo. Gibautismuhan si Kristo dili tungod kay naa sa sala, gibautismuhan si Kristo kay ingon siya, itugot lang kini karon kay mo kini angay nga pagahimuon. Sunod nga pangutan, Igsoon. Okay, sige. Nakaisgot man gud sa biya sa laing panit sa kasulatan, Pastor, nga nag-ingon si 5 minutes na nabilin, Igsoon. 5 minutes. Okay, go. Nakalimot ko kung kinsa tong nag-ingon Pastor nga nag-ingon siya nga ang ako mo konhod og adunay lain nga magpadayon Okay. sa pagbabautismo. Asa man nga bersikulo imong gignon kayo ang bersikulo nga imong gikutlo karon nga imong gisaysay wala maghatag lisensya nga naundang na ang bautismo sa tubig.
Wala diya sa imong gisulti karon. Ano po ang kuan pastor nga nakalimot ko sundin ka to mapasa basta adunay nag-ingon nga ang siya kuno mukunod o adunay lain nga mo padayon para mo padayon sa mga bautismo kang bautismo ato pagadawaton mo ang Espiritu Santo. Okay, mas mayon ta na atong bersikulo igsoon kay ako nagtuo dili kompleto ang imong pagasulti. Kung basihan nato ang imong gisulti karon, wala nako makita nag-ingon nga ipaundang ang bautismo pinagis tubig. Wala nako mabisag karon, wala nimo na malitok. So imo lang gisabot. O kana imong pagsabot igsoon, posible na siya magkamali. Busa gusto ko og bersikulo aron makita ang punto per punto sa mao nga imong pangutana og ma-address nato pagtubag niya na. Go ahead, Exxon. Sige, pastor, salamat kayo sa mga tubag pastor. Mga tanala ko sa magbalik kung makita na ko maong bersikulo nga akong gipangutana kanimo. Daghang salamat, GR, sa imong nga pangutana. Ayaw biya Sige, kaulaw Pastor. sa pagpangutana utro kung aduna kay mga concern.